Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritan anaadaw iti pagsasao akunana. Tinasaya at apan nakikaruba, kapya ti ipaay na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ayan ni Tatang Nanang, di man manganan. Di man maayabanan Bantayan na kano, di kawayan na. Apay abantayan na pailaan. Anda kano nga minagalala, itimulan na kawayan. Ni Tata nga talaga. Nagaduti kawayan na. At dapat jesuli. Di na bayan nga dagala ka ruba, basta ipakadadalaki di. Amumutan ti amam. Kayat na, mabayadan amin. Isa, bayamon. Mangantakid din. Sige nga rubta ni maladaw ako ni barangay hall. Ay ayabanda kan tumot ngamin itay amangan. Di kamot imay. Ita, agungot ka, asanda ka may dasaran. Di nakarunong Anay ko. Aprusam manon day tachan mo. Apay, nasakit manan. Agap gus manaod. Hay, di saan mo apan nanganan aday ta, iti umno nga oras. Agasam nga men, tamamigat ka, alas 11. Jakmut mananam ti mangan. Ang tumarkan iti agas. Bakit? Andan sa mo tao iti kakawayanak. Angin laang day jay. Ay, saan? Inak kitain. Nay, rumor ka pa laang kat ko naman nasakit day tachan mo, tamabisin kan. Ay, antay po nang kuna natadam. Nay, pero kung nakit kanya kaon. Day tangay nay, nakasali ka di tasikat mo. Di may saan natadtadam. Ha? Ikalaan. Ay, isa dino ti ayan na. Iji kusina. Nay, isunsamot tay pinangtadtad ko iti saka tinuang alinutok itay. Ay, anya. Ay, sos. Saan apang saka itinuang dayjay bunang? Pangtagbat iti agtatakaw dayjay! Agreklamo ako iti barangay hall, salay. Ay na, di dak kumamat ibabain at Tatang. Laglagi pa niyo asyak ti barangay sekretary. Agreklamo ak, taado ti karuba nga agtatakaw iti kawayan. Baybayan niyo lang ka dita. Ay, saan? Inmulak na gijay. Ay, naimbaglakit din ta sa anak nga imala kada kayo nga imot. Anya? Ay, da. Di yung mabalintag reklamo di barangay hall. Ay, Tamo kada kayo tibidot. Ay na, mayang angin laang di kawayan. Ipagarupyo mo ta na mataktakaw. Sakit, isalikad yun ay tabunang nyo. protection ko na itaoy. Saan da kayo nga anuan? Atap yu laang dayta. Anay ko. Isus. Anay ko. Makarungrung ka. Di ka matagpakaturo. Anay, nasakit di tiyan ko. Kunak tumot ngamin kan ka nga agtumar ka iti agas. Di mo ba't kayat? Patayon nak na itang agas. Itaray da ka ni di ospital. Saan? Diyak kaya di mo hospital. Ay, Anay. agtal na ka nga. Anay. Tap no makaturog ang mag. Anay ko. Ay, talaga nga itaray da ka ni di ospital. Saan kunak? Ay, mamuyat kalakla kaya. Diyak kaya di hospital. Di dak pilitain. Anya nga itaramidin ta ka ni tatang mo salay. Anay. Madlaw ka sa pulan ng ti doktor. Tatang. Diyak kaya at kunak nay. Lakay. Ang wala ak no pilitin da. Anay ko. Aguray ka, takasaritak pa'y anasaya at ni tatang mo. Lakay, para mutla ang iti pagsaya atam daytoy. Diyak kaya at kunak. Apay nga ipilit yaw. Hindi dalat tamat kaya. Diyak kaya. Aguray ka. Lakay, pasensya ka na. Ni, ala, apya dinanog yun ni Tatang. Mala, ipantan iti ospital. Naimbag nga daw mo, insan. Kastamat kan ka insan. Adan ni uncle? In confine me idirabe itanay, simro ti sakit ti tiyan na. Iso aday jay, na ospital, kat mapangkubalunan. Kasta ka, day? Waninsan, apay aya, Umay ko kung maipakada dumawat ak timulan na akawayan. Aramay daklang nga pagkalatkatan timulak. ay sige lang insan, mga lakay lata. Agiyaman ak insan na. Awan na nyaman na insan. Ibagam laeng no anya ti masapol na uncle.
Barang makaitid kami uray basit laang. O sige, insan. Ibagam nga agpaimbag When, insan? Kaano arumwarang dito ospital. Awan pa'y mati imbaga ti doktor, tatang. Ay, diyak kaet kagbayag dito ita matayak. Di ko masukiran ti doktor yun. Diyak nga rod kayat. Agpaimbag kayo pa'y Ay, kasanon nga dagiti mula kakawayan. Kanlaya. Ay na, baybayaan nyo lahat na dagijayan. Ay, ibusan dagiti karubang agtatakaw. Anya katikas tang aramid yun ay. Pudno mait. Agtatakaw dagiti karuba ijay. Iso ano mabalin, aladak ti bangkag kaw. Aladak itinangato apader. Ne, apay, ayatar aramidam. Apo, nagdatal nga ron dito yung karabukob ko. Ay, delikado aksan Mabalo kan san. Ne, anya ti sasawamon. Nagatil lang ang deta karabukob mo, daytan ti bagbagam. Amangan nga road no adda COVID ko. Anya, ne, nakaalaam nga iti kubig. Kanita tabirting Anya, Inung tanak nga men, idi nakita nak ije kakawayanan na. Kat pagarup na amangal alak itimulan na akawayan. kat no intaray da idirabi ijay ospital. Ay, iawanan bagat. Mataya ko na talaga. Ay na, mabalo ako. Ay kasanon nga dagiti sanga dosay na nga anak talakay. Numatay ka na din na oras. Ay na, talaga ako bidaytan. Ay na. Ay matay ka na talaga. Ay, di naksangitan bagat. Apay katasanan kat matay ka. Adda agas na bagat. Iso nga saan ka pa yung agsangit. Awan to pa igatang iti maisang abagas. Daytan tokid din agas aribo ti presyo na. Laya. Laya ti agas na bagat. Laya? Di nagasang? Wun, jay mula ni Tata Birting alaya. Iso ti agas na. Iso tinangag ko apagi istoryaan dagiti ka aruba. Manggalip ka kano iti laya, nga iso ti kanom. Ay kat mapan ka nga rod mangalan iti laya. Apay nga ibaon nakngay, kat adda COVID ko. Ay sige, siyak nga rodon ti mapan mangala. Alwadam, ta adda makakita kan ka. Ay sige, bantayam dagiti upeng. Ang mga numatin nagdaditagdan. Napigsakon. Didak tumot patpat dyan. Wen, rumwar ka kanon kung na di doktor mo. Sayang di makalawa sa panagtalinaan ko dito ospital. Na, sayangam kat dito'y kamuta na imbagan. Ay, irwarda kon taado ti aramida kay balay. Ay, apaw, naggasangan deto'y alaya. Ay na, ano samlakay, no day tati pa kaimbagam. Mayat matiyit day, tasaan unayin ang nagatal deto'y karabukob ko. Sige, ibusom day tati nakaw ko alaya nila kay Berteng. Inadum ko matinangala Makadlawan ado ti alaang. Tapno adda paglaya, no kastang agsigang. Mapanak tumanin agala. Saan mat amay may sa daw? Una yan na nagmayat dagiti naramid mo ang nagulyan dagiti mulam anatag Mariaw. Angkol, nakarwar ka gaya man iti ospital. Nakarwara kaon. Kumas dawak, tada mo nagpukanan iti kawayanak. Kat pudnaw ti sospetsak. Sika tinagpukan. Angkol, Ginundawayan nyo ti kawan kaw. impakadak ka ni Sale, angkol. Impakadam. Na. Saan namot ako kwa ti kawayan Siyak ti akin ko kwa iti dayjay. Bayada ko na, angkol. Ay, rumbang lang. Ay, angkol. Ne, adda tao iti nagmulam iti laya. Ayun namit. Dayjay agkalkalin samot. Na. Nagpuskol ti rupa day tataaw. Aguray ka man. Hoy! Agtatakaw! Itilaya! Hoy! Ay, di ka tumaray! Ipabarangay ka! Loko ka! Ay na. Uray lang na pisang daytoy paldak alimbag to ijay alat nga alambray. Ay, Apay nga min alimagto ka. kasano, nakita nak ni Tata Berteng. Nakarwaran iti ospital. Katuan, No kasta, naimbaganan ti COVID na. sigurado nga ipabarangay nak dayjay.
Sapay sekretary ti barangay ni Saling anak na. Ay, kat agrason ka mat Anya ngay kumatirason ko. Kat mula na day jay. Maatake ak sa amutan. Ay, dagita ka aruba timang patay kanyak. Relax, Ay tatang. na, Madamdama sumruman ti ulceryon. ay talaga taktakawan dagita. Isungay pa barangay ko ida. Basit laba nagdagita. Unay matapong tutyo. Anya basit abanag akong kunang mo di tamay? Kakasya ka nagmulmula, takawan da. Kung ti doktor, maipari ti ma-stress kada kayo. Ta sumro ti ulceryo. Mawamot imbagbagan ti Dr. Rakasta. Kasanaw ka di yung madanggan di doktor. Rumbang kano pa amangang kayo iti husto nga oras. Na, pati dagita imbaga na. Kasano amangang kayo iti husto nga oras ngay? Kat di yung mamapanawan na kita mula yung akawayan. Bakit? Saanan ang nagatal ti karabukub ko? Ay kat po na, imposible asaan pa'y amaimbagan. Kat mano alaya ti inuukisak akinnan mo. Isungarod amapan kaagyaman kada tatabirteng. Taga po itimulan na alaya, na imbaga na kaon. Kita man da ito ang tao. Tasyak man ang tibaon na. Sika mo tin ah. Ay sikan Sikan. Sikan, tamapanak agtilew iti manok nga itid mo kankwana. Ah? Sige man langan. Tagkidawak pa iti pamakawan kin ni Tata Berteng. Tata Berteng! Tata! Ay! Nagpuskol mo tiro pa mga umayag parang dito'y balay may. Si kamo tinakita nga kalkali iti mulak alaya. Isungarod nga imayak, Tata. Ta umayak dumawat iti dispensar. Kan agyaman nakmeten kada kayo. Ay, sa anak amaalala iti kakasta. Ah! Ha! Ay, Tata! Di yu asutan day tapunong yu ah! Ay, saus! Di ka makibyang dito'y salay. Ay na, umunag kayo siya kung ti makisarita dito eh. Anya! Kaya di ti ma-hospital man na naya. Tapuso yo, taulseryo. Ah. Delikado. Ay, itugot ko tibunang kao. Ala, yung nagyudaytan. Umayak at thank you. Taga po itilaya amulan ni tatang mo. Naimbagan nila kay ko iti COVID na. Ha? Nakubed? Adda siguro tanagatil ka no, mati karabukob na. Ay Un, kat itad ko da ito manok. Imbagla si daan nyo. Ay, agyaman nak. Sige laeng. No kasapulan nyo tilaya, ingkailat na mangala. Mabalin? Saan nga agungot ni tatang mo? Syaktun ti makamo makisarita kang kwana. Ibagam kan nila kay mo tagpaimbag. Un, ay un gayam. Pudno ka di ako with ti sakit ni Tata Berteng, iso na ospital? Ay na, ulcer ti sakit na. Saan ako, babe? Insan, umay kuman itadjay bayad ti kawayan na pinukan ko. Ni, nagkuna abay Adam? Ni Uncle, inong tanak pa'y Ay, pasensyaan yun, insan. Adda ngamin kabkabaw na numaminsan. Kat bayada ko na, insan. Saan nun? Bayam ta syaktun ti makisarita kan ni tatang. Apay, kaya tinta di ka aruba tayaw. Manok mo da jay. Peace offering damot akada kayo. Peace offering. Ibagan tadi dalalaan dagiti mulak. Ay na, tatang. Agbalbaliw kay ka din. Ay, ala. Laklakayan kayan kastapay latugali yaw. Ay, anak ko. Di yu amo ti makikaruba. Anak ko. Agap gusti tiyang ko. Dahitan ti bagbaga. Ungat kay tu mga min nga ungat. Ha? Kayat yun sama ng ti ma-hospital. Ay, sana. Ay, saan? Ay, diyak kaya ti mo hospital. Matayak inyay. Bayam. Ikatay kung dito yung ugalay. Kanay. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo. Anaadaw, iti pagsasao, ako nana. Tinasaya at apan nakikaruba, kapya ti paay na. Tampok tito'y programa tayo. Kas talatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.